Maayong gabii. Sa Ebanghelyo karong adlaw, naghisgot na si Jesus sa plano nga pagbudhi ni Judas Iscariote kaniya. Abi ninyo, mga igsuon, luoy biya pod si Judas Iscariote? Kay basta gani makadungog ta og traidor, siya ra dayon ang musulod sa atong una-una. Nalimot ba ta nga sa dihang gaantos na og gilansang si Kristo, except ni John, asa man ang ubang apostoles? Di ba nanagan og nanago? So mga igsuon, dili lang unta si Judas ang atong pasanginlan kung maghisgot tag traidor. Kay nagpakita ba pud sila sa ilang pagtraidor sa atong Ginoo kay ilang gibiyaan, ilang gisalikway. So mga igsuon, ni ako dinhi karon nagpakumpisal sukad pa ganihang buntag. Kana bitong mabati nimo gikan sa mga tao ang ila pong pamaagi sa pagtraidor nila tungod sa ilang sala batok sa Ginoo. Nga ilang gidawat kinasingkasing ang ilang pagkatraidor. So niining takna ang mga igsuon, mao ni ang atong pamalandungan. I will leave this question hanging kay padulong pa man ta magsaulog ugma sa katapusang panihapon, dayon sa Biyernes ang iyang pagpasakit na og kamatayon. So kini akong pangutana nga ako pong ibilin ninyo og atong pamalandungan. Ikaw, igsuon, sa unsa pong paagiha nimo gitraidor si Jesus? Unsa pod ang imong pamaagi sa pagbudhi kang Jesus? Mauna, mga igsuon, ang atong pamalandungan sa atong pagpangandam na sa mga mahitabo ugma ug ilabi na sa Biyernes. God bless.